Tinikigasan na naman ako sa iyong ganda. Dahil sa iyong ganda, ako'y napatanga. So, nanapog ko diri nga posisyon kay humana naman ko og kanang pilo. So, diri nasad ko. So, relax na lang pug ko. So, sa akong 5 years, napog ko na experience. Nani ha, ambot. Balag mga suko mo diya, pero wala gyud ko ilabot kay ngano. Mas maayo pa siguro mo kay inyo pa kong napuslan, pero ako ambot na lang gyud. Ambot na nga sa ako nang kaugalingon na maulaw ko. Maulaw jud ko kana bitang kabalo sila nga mo pauli ka. So, kabalo sila, so daghan kayo nagpadala. Dahil padala sa nako giday ha, paliw ko hatag sa kong kuan day, sa kong pamilya. O, sige, kani laging buotan lagi ka. Padala ko ka. So ikaw hinuon nga mas daghan pa unta kag dadon para sa imong kagalingon para sa imong pamilya. So isit aside sa nimo kay priority nimo tong mga mega nimo. Unya pero nay uban mga mega nga magpadala sila kanang kabalo sila mo tantaw. Kabalo sila mo balos ba, so magpadala sila chocolate ana, so arang na. Pero ang uban baga kay dagway. Gisugo pa kag palit og chocolate. Sila pa magpadala. Gisugo pa kag papalit og chocolate no. So grabe yun nga busar. So ikaw po din taon nga walay kurat. So nagpalit-palit pug ka. Ikaw pa nagdala, ikaw pa nagpalit. So ikaw pa naghago-hago pag abot tos Pinas. Unya baga kay dagway. Maski pasalamat, way pasalamat. Unya pa sila mo uli. Wala man nagiingon nga, huy day, buhi pa ka day, nakay padala wa gyud din taon. Sus lamia lagi kay laso, koy lami lagi kayo igsa lagi eroplano lagi. Mga naambot na lang muna ako. Sa ako na experience, di na lang gyud ko magsaba nga mouli ko, bahala sila diya. Yung ano, wa mo gyapon sila naitabang. Uli-uli manggali sila. May pa sila. Dili na po ni sa pagpamuy-buy. sa maigo lang, bato-batos langit, matamaan kay tinuod man leksin. May pa sila. Kay kung ako'y muuli, makatilaw sila. Pero kung sila po'y muuli, maski sigurong isa ka tublero no, isa ka KitKat, wagin mo'y natuno sa kumang anak na nalain ko. Uy, dili sa kuwan na sa tinuod dito rin pag-abroad, dili ba sa'yo no? Inana ka suguon lang ka. Unya, maski man lang gamay lang atunol. Kanang kuwan ba? Kanang si tawagan na give and take lang unta, pero wala oy mga abusado lagi kayo muna ako listen learn na gid ni sa kuwa bisan mga amiga nato. Mapili na atong mga amiga nga kanang maayo sa ato. Kanang kabalo sila mo tanag utang kabubuton. Utang kabubuton ha, utang kabubuton. Nay uban baga jud dagwa. Wala nang tan-aw. So listen learn na siya nato mga OFW ha. Kay ako kani laging dili man ko ingon nga buutan jud ko, pero once man gud naitaw mo hangyo sa kuha. Basta kaya lang nako. Inana siya. Napa, wa pa ko na human. Napa ni usay nga mauli bitaw ka, mauli ka kag Pinas. So nanghatag na ka, nag-share ka sa imong blessing sa imong mga ka-friendship. Sa imong mga, basta mo na to, sa imong mga churba-churba. Ino ko mga jealous kay mo ba namili pa. Grabe ka na, uy, ginoo ko, grabe ka baga. Namili pa, nagbagulbol pa sa inana mo rin. Kanang, uy, abroad man unta niya, mura ning gihatag. Hoy. Basin patirador mo. Pasalamat mo kay namoy na nadawat. Ha, namoy nadawat. Kay katong wala pa ko nag-abroad, wala ba mo'y natunon masin isa ka lugas na bugas ditsiha mo. Yang mili pa mo. Mura ra bang sa inyo ra bang ka mga demanding no? Murag wala ra ba mo'y napadala sa mo pabaon sa mo kanang pabalik na mig-abroad. Wala ra ba gid mo'y natunog bisan haplak man lang kanang bitang omega painkiller. Sakit ka mong likos, sakit ka mong balat. Wag mo'y na nabalon. Wag mo'y maski naman lang kanang heartily given bitaw nang balos-balos lagi ba. Wag mo'y natunog bisan uy pagdalag isa ka lugas na bulad joy. Pagdalag nagaraya joy, pagdalag og nga mga inana ba. Nakabalo pud unta mo tan-aw, balo pud unta mo balos. Sayaw na taday. Kauban si DJ Erwin. Walop jud perme.